Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Diin ka gikan, Abel. O ikaw, diin kagikan. O, nanguta naman ka. Interesado lang. Interesado? Dili ko gusto madiscuss ya ka. Ikaw. Diin ka man gikan. Nangitag ka, Johan. Doon ako'y nabalitaan. O gani, gikalipay na ako. Unsa ang maong balita? Napatay ang mga kidnappers ni Miss Marga. Malangit pa unta ang ilang kalag. Charity, Kinsa nakapatay sa mga kidnappers? Mga pulis ba? dili. Ha? Kung mao, kinsa? Ang taong nagmaskara. Kung mao na, hero si Maskara. Charity, Mao din nga nalipay ka. Tungod kay napatay ang mga kidnappers. Unya, si Don Rafael, unsa man? Unsa na hitabo? Bay, Noel. Oh. Sige. May kini ano mo da. Nga naman na inting. Tumungos balita karon ha. Gitrivyos Don Rafael. Pinakalabot ba tong nila ba katong mga kidnapper ba? Swerte ha taon. O nabalik taon nga tong Don Rafael. Ug napatay ang kidnapper. Balik pang kwarta. mao ka na nga mong giistoryahan ni Charity. Oh, Ah, ba? 20. Ug nakapatay ra ba? Bay, maukurong taong nagmaskara. Mas maayo pas Maskara, nakatabang pang Don Rafael. Oh, tinuuda. May panglaing tao, nakatabang pa. Oh, Charity, Bitaw? Saludo ko ni Maskara nga mo'y nakaluwas o nakapatay sa mga kidnappers. Dili paryente niya ha? Dili paryente ni Don Rafael. Di ba? Inting? Oo, ha. Unsa? Sige eh. Diyan na mo. Kadiyot lang. Dahil Charity, kadiyot lang. Unsa man? Oy, ano sa iyong kanigikan kanina? Secret. Ah, unsay secret ha? Diyan na mo eh. Ay, kadiyot lang. So, ano bagal si mong kilid, ha? Hoy, Charity, rigod. Unsa nang bagal si mong kilid? Ha? Pistola, Inting. Unta ka karabas. Para self-defense. Mas may paog kita'y makapatay kaysa kita ang hipatyan. Oh, Excuse me, Inting. oh, oh, oy. Oh, bay, upaw ka. kasabot ko ba? Kasabot ko sige panulti ni Charity. Mas maayo pa ang lain tao, nakatabang pa. Ako man ang yan gigo. Baiting. Ay, labaton na itong kamatuoran, bay. Tinuod sa niyang isulti, di ba? Tanihin mong tabang Don Rafael. Atong lang siya ipasagdan, di ba? Sakto ka ba, Inting? Sige, di ako na. Oy, bay, kadiyot lang. So, bagal si mong kilid. Okay ni, tanaw ka? Ah. Tanaw. Uy, pistola, saan? Self-defense ba, Inting? Mas maipag kita'y makapatay kaysa kita ang hipatyan. Oy. Di ka na. Ha? Ay, matragod. Muro parehas sa nag-dialogue sa Charity Provida. Mas maayo pa kung kita'y makapatay kaysa kita'y hipat yan. Yan ang lami ang pagkaon ni imong gipaandam niyo, Rafael. Agig pasalamat nga luwas na si Miss Marga. Salamat, Ola. Sige, darling, mangaon kita. Dili matukip ang kalipay nga akong gibati. Ingan man asab ko, darling. Pero, si Federico, di na bagit mo balik? Way hinungdan nga pagkanak. Rafael, Gisampit na ko. Gihangyo na ko, pero iya kong kipaliparan. mao ba, darling? Kapila ko mutawag ka niya. Nga unta, iya kong tabangan kalabot sa imong kahimtang nga gikidnap ka, pero bangis siya. Tig-aw balatian. Dili siya mutabang kanako. Tumutuwa na ko hatag ang iyang gipangayo.
Kung mao ka na, akong ihangyo kanimo. Ihatag ang iyong gipangayo. Oh, Marga, Mao ka na, darling Rafael. Ihatag ang iyong gipangayo. Pwedeng mo apel? Ola, Unfair matingali, Miss Marga, ang ihatag ni Don Rafael, ang ipangayo ni Federico, oy? Saksigyot ko, nagpakiluoy si ni Rafael, pero gibaliparan. Ola. Musamot ang iyong kasukog kay ubos siyang daddy. Tungod kay sa akong kahimtang, naningkamot gid si darling Rafael nga malukat ko. Nagdasi og dakong kantidad para ihatag sa mga kidnappers aron lang maluwas ko, dili ba? Oh, mao ka na, Marga, tinuod na. Sa ato pa. Makaingon si Sing og galingon nga mas bililhon pa ko. Kumpara niya nga anak siya ni Rafael. Musamot ang iyang kalagot. Sa iyang daddy. Diba? Ako kung gihangyo si Rafael. Ngayon na lang kong lukata. Bahalag unsay akong dangatan. Tungod kay anugon ang dakong kantidad nga ing ilukat nako. Pero, pero wa ko managana pag gahin og kwarta para ilukat kanimo, darling. Tungod kay mahal ko ikaw, Marga. mao ka na, darling. Og salamat kayo, darling. Thank you kit kaayo. Mahal kita iko nimo. Uy, ito ko sa tawag ti Kuwang. May gisulti ka ba, Ola? Wala, oy. Wa man. Wa, Miss Marga. Alo, Marga. Nagsige na ko kumbinser ni Rafael. Ngayang ihatag imong gipangayo. Hiluin na. Federico, gamayng pailog lang. Wa na ko'y pasensya na niya. Sultihi siya. Iya na kong mortal nga kaaway. Federico, Sultihi siya. kalma lang, good. Pero kung maglisod ka, ayaw na lang. Basta, ingna siya. Ingna siya. At tunay dakong kalamidad nga moabot sa iyang kinabuhi. Federico, Yun sa kininanawag. Irmang numero kini. Hello? Hello, kinsa kini? Kinsa kini? Traidor ka, Don Rafael. Wa ka mutuman sa atong gikasabutan. Unsa? Nakuha ni mo si Marga. Naibalik ka ni mo si Marga. Ug napatay ang akong mga sakop. Kumikan kay doon na kay tao nga gisugo. Yapat yun ang akong mga sakop. Unsa? Wa ko mahibaw. Wa ko taong gisugo nga patyo na mo mga sakop. Marunong ka, Don Rafael. Pero ayaw ka balaga. Magpaabot ka sa sunod nga mga pangita mo. Kung sa ibot mong ipasabot, Pasulan mo ang tanan, Don Rafael. Pasulan mo. Unsa? Mga kakibot. Bawa kini ang akong mando. Ang mga taksi yang gipanag-iya sa akong daddy. Tulian ninyo. O pagkauman. Sunuga. Dauban. Matuman, kagibot. Oh, ganun ikaw na may matwag. Atuman, kagibot. Maya kangilar yung mga tingog. Buhata sa labing madali mga kakibot. Gusto kong ipakita ni Daddy Rafael ang kabangis ni Federico. Buhata ang akong mando. Karon dayon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!